Sir, usa na sa amo mga gipapilit sa mga pusti, sa mga merkado, pila na kabuan ang nilabay. Oh, good work, Norbert. Nagbunga ang inyong gihimo. So, nagmalampos ka mo, Norbert, sa inyong misyon. Milampos ka mo. Jose, sige na. Ay, padugay, pangipos na sa inyong mga gamit. Ato ta sa inyo. Tara. Ha? Mauni din among gipuy-an, Bart. Ipapuyo lang mi din sa kapilya. Ha? Ang puto'y pasabot nga. Niya mo po yun, nining kapilya? Wa mi ikaabang. Ipapuyo lang mi nga libre diha. Nabuhi mi, pinaagis pagpangarga ni Ken ug ni Leo. Garon, wa na sad si Leo. Sama sa ang amahan, pakundito nga way sa. Saon nga, dato man lagi ang kontra. Ayaw ka bala ka. Muapilata sa higher court. Pabuksan na ito pagbalik ang ilang kaso. Malipay kaayo ko kung makagawas na si Sante og Leo. Na, halata na Ken, manghipos na sa itong nabutang-butang. Wala la. Tala, manghipos. Oh, Philip. Okay na siya. Kaluoy sa Diyos. Nahimugsuan na siya. Philip, okay ra nimo? Biyaan una ta mo. Ikaw lang unay bantay ni Leia. Mamalit pa manggugog mga gamit sa bata. Sure, no problem. Pasensya ka na nga gisamok na ka, Philip, ha? Saon manggod ang imong amigo. Nituong manggod nga ng limbong si Leia. Ubitaw ko no. Sa kabuutan ni Leah, posible kay nga mga beat siya. Pero si Pars Ramil, medyo ko no nakita, uban sa iyang laki. Planted ang maong hitabo, Philip. Gisuhulan ni Ma'am Carmi katong tao para lang maguba ang ilang relationship ni Ramil o ni Leia. Di ko makatuo nga inana kasalbahay si Ma'am Carmi. Sukad pa kani adto ang iyang pag-ayad sa atong amiga, Philip. Karon, milampos na siya. Mulutaw ra gyapon ang kamatuoran kung tinuod man nga way sa si Leah. Maunay akong giampo, Philip. Biyaan na ka, ha? Ay kabala ka, kadiyot ra ko. Lisod man gud og ikaw pa'y mo palit sa mga gamit ni Leia o sa bata. Sige ha? Kami si Rabrede sa pagpuyo ni Josephine. Imagine, sa kapilya lang sila mga tuog. Ito, sir. Sa di mo dugay no, sir. Mahuwas na gyud sa kalisod. Bart, manamilit o na mi si ilang Lydia, ha? Magpasalamat sa mi sa iyang pagpapuyo namo sa iyang kapilya. Okay. Piyugan ta ka, Josie. Pinang na lang good. Hilasan man ko ng Josie. Yan na, kaniadto nga, batanon pa ko. Pasagdi lang gud ko. Mas gusto na ko ang Josie. Kay, murag masumpay pagbalik na itong kaghapon. Dili ba, Norbert? Yes, sir. Okay, Norbert. Si sir. Dini ka lang muna, lingkod lang na din eh. Okay, sir. Kadali kami, balik mo dayon. Sige. Sige, Josie, tara. Yan sa kanamo, ha? Sige la. Sir. Good. Merci. Balik payo na kay Slando ada. Maayo. Delids. Ay, dahil pinang. Oh, dayon. Dayon mo. Dayon, dayon pinang. Salamat. Sige, dayon, dayon.
Dalit, Asa may ato? ni Ami, kay manamilit ni Nimo. Nay, mautod ni si Bart. Ay. Ang ama ni Santi, bugtong na mong anak. Salamat kayo ha, Dailid, sa imong sige, pagkatima ni Josie ug sa among apo. Sige lang gud oy, sige. Oy sa payan, day pinang oy. Mamiya na gyud ay mo din hilay pinang. Dad-on mi ni Bart sa ila, kami ni Ken. O, magbalik-balik lagi hapon mi din he. Mubisita lagi hapon mi nimo. Nahalal, day pinang, di naman ang kamo pahawid. Dalids, daghan kayo salamat ha. Sa tibuok kong kinabuhi, dili ko gud hikalimtan imong kaayo kanamo. Sa imong pagpuyo kanamo sa imong kapilya. Sige day pinang oy. Oy sa payan day pinang. Nya, ulang duha sa pista puhon do. Pista puhon ha. Pamista ta nga ri ha. Ari mo. Siguro kayo. Sige, Dili, sige. di ka na mo si Piaton. Sige. Utambong gibis pista nimo po, ha? Sige. Sige, Dalids. Sige. Kami magdugay. Ato na mi. Usbon ko, daghan gud kayong Ay salamat. sige oy sa payan oy. Salamat kayo, Dailid, ha? Sige, Sige, ato na mi. sige, ha. Thank you. Sige. Bye-bye. Salamat sa kayo. Norbert, Sir. yan ang full set, ha? Yes, sir. Doon Ken, ulag sakay. Aron dawaton mo tululan mo Josie, ha? Ito ta. Norbert, ka? Yes, sir. Yan ang sakay daw. Ken. Josie, Dungkin, gikan karon. Mao na kinabagon yung panimay. Anin mo puyo? Wala, nindot na kahit ng bahay. Mga lindanti sa iyong mga pag-antos. Nindot unta, kuni apa ang tibuok kong pamilya. Si Santi, si Leo, ug ang iyang Ayaw ka bala ka, Josie. Ay kabala ka, ni ako. Tabangan ta ka, nga magkapundok pagbalik ang tibuok na tong pamilya. Gentlemen, kining anila mo ha? Kaya Sir, ako sir. pang ihatod silang duha dito sa taas, silang kwarto. Okay, sir. Okay? Okay, sir. Make yourselves comfortable. Sige, sir. Piratong. Buddy. Gusto mo drinks or juice, serve yourselves. Ha? Thank you, sir. Sige. Ha? Buddy. Lingkod na rin. Hinay lang, hinay. Hinay. Hinay lang, slide ka. Hinay. Okay. Andali, Lukin. Hinay sa kanila, dali. Hinay lang, hinay. Slide ka. Lukin, dali, sunod. Okay. Dito sa taas. Lalo sa kwarto. Ganda mo itong kwarto niya. Lukin, dali, sunod lang mo. Sa tanawin mo. Maya? Sige, dali. Ay, mga kwarto, tanawa. Kini, mula akong kwarto. Unya kini, kasikbit ng kwarto sa ako, may imo. Mag-iyahay lang natag kwarto karon ha, mintas di paligal ang atong panagtipon. Aw nagmakasal na to. Aw natural. Kini kwarto nako, mahimo na ning master's bedroom. Kasal? Hmm. Dili ka. Uwahin na?
Mga tiguang nagunta. Nga no, dili ka gusto nga magpakasal ta? Ha, Josie? Ay, kabala ka. Naibaw ko, unsay mong nauna. Murag mauwaw ka tingali. Mauna. Mauwaw. Ayaw ka bala kaya ka uwaw. Kay mahimo man ba nga ani lang magpakasal sa bahay na dakong garden diya. Ano tong pagkasal? Mahimo nga, di na lang mag-imbitar og laing tao. Kita-kita na lang. Ha? Sige, sige. Kuwang nung bag, ipilo na sa imong kwarto ha. I-arrange sa imong mga butang. Kanang bahag ni mong gamay, nasura yung mga sinina, anak. Pila raman ng taon na akong ilisan. Ako ang pinakapobreng babae nga imong kaila. Sige, so sa kwarto ni mo, aron i-arrange sa imong mga butang ha. Ihatag na niya itong coin. Kay ihatod sa kasi mong kwarto. Tao, yung bag. Okay. Dali. Feel at home, ha? Jose? I-arrange ang imong mga butang din, ha? Kay akong ihatod si Dongkin sa iyang kwarto, ha? Oo. Okay, sige. Biyaan naman ka. Dali, Dongkin. Dali, ha? Ihatod ka sa kwarto rin mo. Ano din yung kwarto yung balik ko, no? Ako dito yun, sina. Sunod na ba? Kanindot sa akong kwarto. Kainan ko din. Dito sa among probinsya. Payag ang among gipuyan. Pobre ming makaluluoy. Apan din hikaron. Magkanindot. Luho kaayo. Naapay aircon. May mga kortina nga. Diyos ko. Mao na ba kini ang tubag sa akong mga pangaliya? Mao na ba kini ang ganti sa akong mga pag-antos? Diyos ko. Daghang salamat kanimo. Wa gid ini mo pasay. Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalibutan apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan nay hain ka man nganong nahanap